Paminaw na ako, mura na mangutang kwarta karon ba? Boss, tabalan mo yung buhat na ha? Yes, boss. Nagsugo ka sa kog duha ka tao nga mag-utang kag kwarta sa kuha. Papakaram nagyawit ni Mumbayan eh. Di ka mabayad da. Aray mo. What kailangan natin buhat ako ng boys ba? Murag pait naman, boss. Unsa man mas maayo ani, boss? Manghiram ta kang inchik. Buhat nindot na nga plano ba? Tara, boss. Boss, si inchik man oh. Bitaw, boss, no? Ako na yun yung hulaman ng buhat na ha? Copy, boss. Oops! Paminaw na ako, mura na mangutang kwarta karon ba? Mura padulong na kani sila. Oh, kaning tuwa nagtakan-takan. Agay! Mauni mangutang sa kuha karon. Kwarta. Kaysa, ngano na aman mo tiri? Pwede may manghiram og kwarta, chik? Kuan, chik ba? Sina kay savings tiya ba gamay lang. Haha, sibing sa day inyong ipangita. Wala, ko'y kwarta. Na, man di kwarta si inchik di ay. Unsa pagtuon ninyo sa kuha? Bangko? Abi man ko namog nakay pundot, chik. Oh, na ako pundo pero touch man eh. Dili lang. May pagmuli ta pre. Tara, pre. Pasi ta, pre. Kahit ang bus marluan ni ba? Dili lagi na. Tara. Bus. Isa man, ano ko na? May kwarta si inchik, boss. Kuripot man digin si inchik, boss. Paminaw ba buhat na? Saon taman, boss. Nagkinuripot man. Unya sa may sulod plano, boss. Bas makasudak ang Bombay diha. Saan Bombay, boss? Kanang lamas? Pati Bombay nga lamas? Kasi pasabot mo nga Bombay, boss. Katong kauban sa ahos. Unsay ahon? Ba? Say 5-6, boss. Katong 7, boss. Asa mang utok ni mo pre? Bakit ako isda? Ang nabot mo sa isda, boss, nga utang man atong gisgutan. Abot may kasalamas. Himo man ganin mong lamas ang Bombay. Boys, tabalan mo yung buhat na ha? Yes, boss. Asa bang Bombay ani, boss? Ayo tandugan na ba? Ba. Ay, sorry, boss. Sabay toyo ninyong duha. Boss, manguram do si Pastor kwarta sa imo ba? Aw si pastor. Dilo man. Pila ito? Murag tricky man to ingon niya. Pre, bitaw, tricky. Aw walay kadunga ka na. Tricky ra. Wah. Adungagan na nato 1,000 para tunga ta. Bitaw, pre. Ay, kuan dito di ay 4,000. Ay 4,000 ra. Aw, larga. Larga 4,000 ba. Run. Aman. Boss, malakaw na ta, boss. Malakaw sa mi, boss. Asam ko iskalibo, pre. Ay, saan ko nakakalidig ka sa nako. Siyempre mong number. Sige, pre. Sa panahon karon angay na kita magbinutan og likayan ang tuang makasala sa isa ka tawo. Uy, ngayong adlaw sa mga Bombay. Aw mayong Asa man ka? anapay ato pastor. Maningil ko sa imong utang. Unsay utang na imong giingon? Karon ning Bombayan ni. Nagsugo ka sa kog duha ka tao nga mag-utang kag kwarta sa kuha. Papakaram nagyawit ning Bombayan ni. Unsa man imong gipangistorya? Pwede ko kasabot diri na. Katong nangutang ka sa kuha, lipay-lipay. Karon nga naningil ko sa imuha, likay-likay ka. Karon masuko pagyud ka. Kisa may di mairita na. Wa mo ko naswito na imong gipangyaw-yaw god. Kisa nangutang god. Di ka mabayad da. Aray mo. Sa mga nagpagpagkawa, di ko na ito na mag-istorya ni mo. Kita sa kong mata, oy.